Maayong adlaw kanimo, ma'am. Mayong adlaw sa Uncle Ben. Unsa ganito'y imong pangalan, pilay edad o asa nagpuyo? Ako si Mrs. Annalyn Bitonyo, taga Purok 4, New Mabuhay, General Santos City, 39 anyos. Kadtong mga bilabayng panahon, aduna ba kay gibati nga dili maayo para sa imong lawas? Naa, Uncle Ben. Unsa man tong imong gibati nga dili maayo? Katong ako ang ginabati, itong mga niagi nga wala pa ako nakainom kaning product sa Donabel, kanang permanente maglabad akong ulo, abi na ko resulta lang na sa bilar na ko sa tungod sa gapaning kamot. Karon niundang ko bilar, nakapahulay ko murag maura gihapon, so nagpa-BP ko. Ang blood pressure is 210/120. Medyo taas kaayo. So nagpa-check up ka ba sa doktor? Wala pod, Uncle Ben, katong lang ang naghisgot ko kay Nanay Looking nga na akong blood pressure. Nya kaning product sa Donabel nag lemongrass, kanang gwapo ni siya sa high blood. So gitistingan nako, nakahurot og isa ka bote. So murag arang-arang man di kuha na pug gutro kay murag okay siya ba kahit na wala koy tablitas na ginainom, okay siya. So karon nagpa-BP ka karong bago? Wala pa kay mga sunod adlaw pa ko magpa-BP usab. So pero unsa may gibati sa imong lawas karon kumpara tong wa pa ka nakagamit sa produkto gikan sa Donabel? Okay ra pod, okay na akong paminaw kanang bahala magrubo kog trabaho, magbilar ko, arang-arang lang inuman na ako og katong lemongrass, okay lang. Paninguton dayon ko. So unsa may kasulti nimo sa mga listeners nato karon naminaw nga dunay sitwasyon o kahimtang susama kanimo? Makasulti lang nako sa inyo nga namoy ginabati nga kanang mga taas inyohang blood pressure. O mag-inom mo og kanang product sa Donabel nga katong lemongrass kay mas nindot jud siya kanang tested jud nako. So balikon nako unsa ganito imong pangalan, pilay edad ug asa nagpuyo? Ako si Mrs. Annalyn Bitonyo, taga Purok 4, New Mabuhay, General Santos City, 39 anyos. Daghang salamat ug maayong adlaw kanimo. Salamat sa Uncle Ben.